everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Kanina raw ko nakabantay, lumon kay ka. Ako rin nagsigig tabi. May problema ka? Angel, Ano man? murisayin ako. Oh, Murisayin ako sa tanan nimong gihatag nga trabaho nako. Personal, sa negosyo, sa tanan. nga naman. Dili na ko happy. Okay. Oh. Asa man na imong resignation letter? Oh. Magkita taog ma sa opisina para ako lang i-turn over nimo ang tanan. Okay. So, magkita na taog ma. Mas maayo buntag. Okay. Bye. Oh. Angel? Angel, Ay, dool ako. pero... Ayaw dool ako! Oh. My God. Sundan ako siya. Angel! Kinuha ko. Kakusog sa iyong pagpadagan. Di ni pwede. Sundan ako siya. Basta man to siya. Wala man ako makita. Ato na. Paspas kaya niya pagpadagan. Kadelikado kung madisgrasya siya. Sus, mahayan ako eh. May pagunanan ako sa sulti nga mo resign ko na. Huwag ko magtuo nga mo di ang reaksyon. Pagkusgal pa na akong pagpadagan. Kinahalan nga ako siya maapsan. Bullshit ba yan ako eh? Ang ano nakahilak mag ko. Nakakita pa din siya. Ano ba magkakapugong? Buset! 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 Angel! Oh, ayaw ko gisundan. Ano man? Pagstorya ta pag-usap! Maapsan niyo ko ay. I-full speed ko ni Bi. Apas kon makaapas ka! Mas ka, hindi pa lupad na mahinon niya ang motor. Kad, ayaw lang ito itugot nga madisgrasya siya. Ayaw lang itaon. Han? Hindi ka. Naghatod kong pagkaon ni Rona. Alas 11 naman sad. Sa'yo man ko nakaluto. Mingaw lagi. Asa da yung feeling Rayna ining mansion? Si Angel? Kailangan pa ba day? May tuyo ko nun niya si attorney. Oh. Di dito dari man yun to. Oh. Uy. Noon sa man ron. Nigabag mo na bihana. Anong nanghagis mo na siya? Ako atoon. Angel? Noon sa man ka? Ano naman ka? Pasag din lang sa ako, Irene. Pero, Pasag din lang sa ako! sorry. Sige, sige. Yabag maning luha! Uy! Nga di pa di mahunong! Ano makahilak bagyo ko! Makalagot!
Nga nibalik na ka? Di man siya pahilabot. Di pa hilabot. Unya na mo ako mo siya. Mao lagi. Ang dako nga jar dapit sa dakong pultahan. Ha? Kato? Patay. Kamahal ato. Naghilak man siya, han. Gikasabaan siya attorney? Ambot. Di man siya pasamok. Hmm. Kung ikasabaan mo gani siyang attorney, mayra niya. Mayon tag mo pa uli tos attorney karon dayon. Unya, kasabaan siya tiwas. Makabahos na gid ko. Ayaw pag-ingon ana, han, uy. Maayo na ba kayo na sa Angel nato? Unsa? Sa may nakamaayo ng angel na to? Daog-daog ko na magani ko, ana. Pero dako kayo sa gikatabang nato. Ayaw kalimot, ana. Pero iya rang gibawi pinaagis pag daog-daog nako. Oh, kinuo ko. Unsa naman sa drone? Lasag na bayhan na eh. Matiwas ko na siyang attorney. Gilaliman lang siya sa kantidad sa mga butang ining mansyon. Unsa di kayo nahitabo, no? Karon ningon anak mas Angel? Balik ka dito ka. Ako lang mo ato be. Makalakaw naman ko. Why mo doon ako, ha? Uy. Pasagda na lang lagi una nato siya. Pero Han, daga na siyang nabuak. Tingalig apil yung tagkasaba ni attorney. Nganong wata makabadlong. Ang balik ka dito ka. Badlong ha. Bantay na mo doon ron. Dili lang ko, han, di lang ko. Ha? Di hado ka. May bitaw mo. Di lagi ka niya usaon. Pero... Adua na ba? Bantay lagi may makita kung tao mo doon ron. Tian lagi. Oh, Adua na lagi. nakadungog kasi ang gisulti. Wa na siya ilhon ron. Tuo makanay. Adua na dayon. Kinuo ko. Uy, unsa naman sa nung nabuak? Ako may nag-uol, ani. Uy. Sus, mao gani makaguol kayo nga dagganag na buak ng bayhana. Madamay yun na kung di na natok sa taon. Pero... Adua na lagi na pero na. Adua na dayon. Si Rona? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.